gahom, dili akong gahom sa mga pulong, apan iyang gahom nga iyang gipadala ni ini nga lugar alang sa kamatayon sa atong Igsoon, kay sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus iya na kanang gidaog sa tulo ka adlaw ug nga siya nabanhaw ug nga gapaabot kita sa iyang pagbalik. So kung gusto mo anytime kuhaon ta si Ginoo, wa matagabalo kanus ang adlaw kay wa man sa nag-ingon sa ato ang pizza, ang iyahan namang atong nabalaan sa atong pizza sa birthday pero dili sa birthday death, no? So karon pataas ang imong kamot, ihambol imong kaugalingon, tigna nga Ginoo, nawaton ikaw, musulod lang kita mo sa maong sinner's prayer mga Igsoon. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, aniya ako, aniya usa ka makasasala, sa makasasala, gitalikdan ko ang akong mga sala, sugod karon. Salamat sa maayong balita nga imong gipaabot sa akong kinabuhi karon, naagi sa imong alagad. Ug karon Ginoong Hesus, kagae kong kalinaw. Salamat sa kasiguraduhan sa kwarto, salamat sa kwarto, sa langit nga imong giandam, sa langit ngayon, ug sa agianan sa na ikaw ang Dios. Agianan the way, the truth, and the life. Sugod karon, pagkuha na ang ako ang kinabuhi. pagkuhan ako Limpyuhi ang akong kasing-kasing kanunay. Ug ako na ikaw, kawaton, nga manluluwas, Ginoo nga manluluwas sa akong kinabuhi. Usab Ginoo, tabani ko, nga bisag panahon, napapandol ko sa akong kinabuhi. Agang ako Ginoo, tabani ko, na makabalik kanimo, nga makapasaylo sa akong mga sala. Inumdumi ang akong kinabuhi. Sugod karon, imo nang gikuptan. Sigurado na ko nga kung unsay mahitabo kanako karon, kung imo